Giawhag sa mga health expert ang katawhan nga magpabakuna kontra flu. Ilabi na katong huyang ang immune system. Kiniaron nga kung makasinati og flu o trangkaso, malikay nga magrabihan ang pasyente nga musangko sa pneumonia. Ani report ni Argil Relator. Hilanat, ubo, pagpanakit sa tutunlan, pagpanakit sa lawas, ug fatigue. Maoy pipila sa sintomas sa influenza nga usa ka viral respiratory infection gikan sa influenza virus. Sumala ni Dr. Vincent Cesar Magallanes, usa ka pulmonologist, pinaagi sa droplet sa pag-ubo ug paghatching gikan sa dunay flu nga tao. Makatakod kini sa laing tao. Busa, importante nga kung dunay sintomas, magsuot kayod og face mask. Hinoon, mamahimo ra nga makarecover ang makasinati niini, labi na kadtong lig-on ang immune system. Apan posible matud pa nga mugrabe ang flu ug mamahimo ng pneumonia o dunay infection sa baga, labi na kadtong mga ginatawag nga at risk o immunocompromised. Some people naman is they are at risk, tawag namin at risk doon, like mahina yung immune system nila, meron silang mga, sino ba to mga patient na to? Either they're too old, yung mga lolo at lola nyo, too young, yung mga babies, yung mga ibang may problem sa immune system, yung mga diabetic, yung mga nag-dialysis, cancer patient. Kinahanglan nga ipakonsulta dayon sa doktor, sanglit magdepende sab ang treatment sa klase sa pneumonia, kung mild lang ba kini o severe o grabe na. Hindi lang kasi yan viral pneumonia pwede din sila mag-develop ng after the influenza, magka-bacterial pneumonia. Pinaagi sa pagpabakuna, dili na ingon ana kataas ang hulga sa pneumonia sa kinabuhi sa tao. Busa, ginauhag sa mga health expert ang katawhan nga magpabakuna gayod kontra flu. Hindi ba sabihin flu vaccine ka, hindi ka mag-flu. Or the risk nga mag-worsen yung condition mo is mas mag-lessen siya. Okay? That's why we advise that you get your flu shots yearly. Sa datos sa Philippine Statistics Authority, niabot sa sobra 11,000 ang nagka-pneumonia sa Davao Region niadtong tuig 2022. Ang DOH-11 o Davao City Health Office daan nga nag-awhag sa katawhan, labi na kadtong dunay comorbidities nga mo-avail sa libreng flu o pneumococcal vaccines sa mga health center, ingon man sa ilang ginapahigayon nga vaccination drives. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.